Hello everyone! So, i-arrange na ko niya ako mga makaon. I-arrange ko niya ako mga makaon na kinumpra kay Murag. Pila na ni ka, ano ba? Murag pila na ni ka kada, one arrange. So, ang uban kay na-arrange na nako. Nala. Nara ang uban na ako na-arrange. Nara sila. So, dili naman maigo diha kay upat lang na ako ang hangar-hangaranan. So, i-alambre na to ang uban. Ching, nagkahiwi-hiwi ah. So, inga na siya guys, since upat lang na siya kabuo. Dili makaigo ang ato ang junk foods diraa. Kay loaded na siya, full pack na atong hangiranan since upat lang kabuo. Nindot pa siya tanawon guys, no? Pag makaingana, no? And then, ang uban, so, ingani na, naka alambre na lang. Narang uban. Since wala na tayong hanger, so, ingani lang siya. Pero, at least, igo na nato birahon sila pag mag-refill ta. Narang uban. So, ingana na siya. Na, so, kaning nadri sa lamisa guys, ato ananing pong itiwas. So, dali na to siya mabitay pag naatay ani guys. Dili na ta magunting-gunting. Bukan mo ay. So, dili na ta magunting-gunting. So, dali na kayong trabaho pag naatay ani. So, like this. English. Like this. Diba? Dali na kayo. Duha kong anis, kani gamay ang bangag, tong isa is dako ang bangag. 3mm, katong isa 6mm. Nga na lang siya kadako yung bangag guys. So, morning 3mm, tong dako-dako 6mm. Sila. Yes. So, diri ano to siya butang. Dali na kayo siya, igo lang ito. So, para ma-plaster ang mga junk foods, ingani lang ninyo yung mga stock ha, para igo ra ipambitay tanan. Tadaan! O, diba? Simple na kayo. Diba?
So, ginainganan anak ko ang mga junk foods, guys. O, diba? Tuwara na siya. Bitay na. O, diba? Simpleng simple. Madaling madali. Patawa si Burgadat. Burgadat, Burgadat. So, mga lang to kong itrabaho ron for today. Charis. So, mga lang to kong itrabaho ron, guys. Kaya nag-refill ako ganina sa mga junk food. So, wala na ko i-refill ron. Kaya man ako refill ganina. Man ako refill ganina. Ang mana. Wala na nga ibakante kaayo. And then, wala na ko i-spring. Wala na ko i-is nga pang bitay. So, naa pa i-refill ay, pero wala na is. So, stop og refill sa mga bitay-bitay sa atubangan. Since naman ta guys, so bye-bye sa for today. Okay, love, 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 mama, chup, chup, bye-bye. Over this place. No makeup, no filter, so ingani pa kamaot. Pag no filter na makeup, singanit ka maot, guys. Fairness, happy sa gamay. Gamay ra kung ingon na. Ay, gamay ra kung ingon. Ako ingon ako. So, bye-bye na, ay.